Inutlogikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Niadtong higayuna, ang mga tinun-an nangadto kang Jesus ug nangutana, kinsa man ang labing dako saging harian sa langit? Si Jesus mitawag og usa ka bata ug gipatindog niya sa atubangan nila ug miingon siya, hinumdumi kini, gawas kon mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod saging harian sa langit. Ang labing dako saging harian sa langit mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama niining bataa. Ug ang magadawat og usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan, magdawat kanako. Matngunin ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa niining mga gagmayng bata. Kay sutihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atuwa kanunay sa tubangan sa akong amahan didto sa langit. Ang ebanghelyo sa Ginoo. As you all know, daghan karon ang mga devotos nga nagpundok dinhi sa dakbayan sa Sugbo ug ilabi na didto sa Basilica del Santo Niño tungod sa ilang pagtahod ug pagsangpit kang Senyor Santo Niño. And I extend to you and to our as goers online atong fiesta greetings from the Augustinian Fathers dito sa Basilica del Santo Niño de Cebu, who since 1565 have been the caretakers of the miraculous image of Senyor Santo Niño. Ugalang sa mga OFWs, mga masakiton, ug sa atong mga kaigsuunan nga makasimba na lamang pinaagi niining maanindot nga apostolado sa mga Pauline Sisters, kita mosangpit karon, Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Maigsunon, di sa Pilipinas karon, mas dali na matingala ta kung adunay Katoliko nga wala makaila ang Santo Niño. Gani pipila sa akong mga nakauban sa seminaryo, in their discernment, they can attribute it to the Santo Niño. They can attribute it to the small images of the Santo Niño na gihatag sa ilaha sa diyang bata pa sila. Kung kitang tanan usab, malipayon nga nagadangop kaniya karon nga matanaw sa iyang malumo nga mata ug matamis na pahiyom ug nga magwarawara sa atong mga kamot isip pagtahod. Apan unsa kahay buot ipahinumdom ni Senyor Santo Niño kanato karon nga kita nagsadya sa pagpamalandong sa iyang santos nga pagkabata. Karong tuiga ang gihatag nga tema sa Makaparing Agustino dito sa Basilica mao ang In Santo Niño we are one. In Santo Niño we are one. Amo ning gihiuyon sa motto sa atong bag-ong Santo Papa nga among kaigsuunan nga Agustino, si Pope Leo XIV. Kaya ang iyang papal motto gikan sa mga gisulat ni San Agustin sa Latin, in illo uno unum. O sa ato pa, in the one Christ we are one. Diha sa usa ka Kristo kita nagkahiusa. Ug pinaagi sa atong tema karon nga in Santo Niño we are one. Idapit kitang tanan sa pagpamalandong sa atong panagiusa diha kang Kristo, isip hiniusang simbahan. And we are called today to join together in celebrating the Feast of the Santo Niño, not simply through revelry or dancing, or that we become united because of a certain stance in politics or ideology or economics, but rather that we root and find meaning in our celebration in the one Christ. Kita gidapit sa pagkagiusa diha kang Kristo tungod lamang kay siya mismo ang rason nga ang Ginoong Hesukristo buot makigiusa ug makiguban kanato. Here lies our unity as Christians and as devotees. Atong gitubag ang tawag nga mahiusa diha kang Kristo kay si Kristo makigiusa kanato. Kini ang gipadayag sa unang pagbasa, ang kabubuton sa Dios nga iyang ipadanag ang iyang kahayag ug ipaambit ang iyang kadait.
pinaagi sa iyang pakigdait kanato isip usa ka bata nga nagmando kanato diha sa katarong ug sa gugma. Ug diha sa maong katarong ug gugma, kita usab gidapit sa pagpuyo diha sa atong pagkakristohanon, diha sa atong ikaduhang pagbasa, aron atong mapamatud-an ang atong panagiusa ug paglaom isip devotos ni Senyor Santo Niño. Ang gani maigsuon, bisan pa nga muingon kita nga karon connected ta karon tungod sa paglambuan sa teknolohiya, labi karon sa atong pagsimba in social media, makita gihapon nato nga nagkadako usab ang mga liki nga atong mahimo tungod sa nagkalain-lain nato mga prioridad, mga pagsabot, mga ideolohiya o mga bakak o fake news nga atong gipasagdan lang in the name of free speech and monetization. Daghang mga relasyon usab ang nagkaliki, nagkasamot, nangaguba, mas gilanog pas linog, mas makalumos pas lunok, tungod sa kagahi sa atong kasing-kasing ug ulo. Tungod kay di kita ganahan mulingi diha sa mga panginahanglan sa atong mga kaigsuonan. Tungod niini sa atong ebanghelyo karon, ipahimangno kita sa atong Ginoong Hesukristo diha sa pagkamapayubsanon, pagkamasaligon, ug pagkamasinugtanon sa usa ka bata. Aron makita natong tanan, pag-usab, ang atong dakong pagsalig sa Dios ug ang atong panaginigsuonay tungod kay kita mang tanan, mga anak ta sa Dios. Timan ni nato, anak kita sa Dios. Whether we strive to be faithful in Him or we willingly act like black sheep. Apan panunggihapon kita sa Dios bisan pa sa kagahi sa atong ulo ug kasing-kasing. Ug tungod kay maanak man kita sa Dios, buot kitang pahimangnuan ni Senyor Santo Niño nga kita magpadayon sa pag-usab sa atong kaugalingon aron kita mahiuyon usab sa iyang kabubuton. For as much as we want to express our joy in our celebration of the Santo Niño, in our shouts of Pit Señor, the Señor Santo Niño would be happier when our hearts are joyfully aligned with the will of our Heavenly Father, and which is more necessary than simply aligning the themes of each year's fiesta. No? Aron kita mapaduol ta sa atong Ginoo. Di lang mapaduol ang tema sa atong selebrasyon. Ug diha, kita magpabilin nga malipayon at ubangan sa Dios atong Amahan, sama sa pagsalig sa usa ka bata, ilabi na tungod kay kita ihiusa isip mga anak diha sa iyang bugtong anak walay lain di atong Ginoong Hesukristo. Mao nga sa pagpadayon nato niini atong selebrasyon, niini atong sakripisyo sa pagpasalamat sa Dios sa atong pagtuo na nagikan pinaagi sa pahiyom ni Senyor Santo Niño. Pangayoon nato makausab ang Senyor nga makakaton kita pag-usab sa kahalangdon dili lamang sa usa ka bata, kundi sa pagsalig sa Dios, sama sa pagsalig sa usa ka bata kadto sa iyang ginikanan. Aron isip kita nga maanak sa Dios, kita usab magkahiusa diha sa usa nato nga langitnong Amahan. Ug nga magpuyo kita nga marinawon ug mahigugmaon isip Pilipinhon o Kristohanon, tinabangan sa panigingnan o pagigugma sa atong Ginoong Hesukristo, diin kita nagkahiusa. Ug panalanginan ta kita sa Dios ug iyang kaluy-an karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Señor Santo Niño, diha kanimo kami nagkahiusa, kaloy-i kami.